Nagpagwapa ko pag-ayo, Bike, para sintabli ko musulod sa opisina sa Ajison. Kay release ba na ko karong alauna. Kay kung makitaan ko sa manager sa opisina, dili na siya magduha-duha og release ako Sa dili pa, tawagos anak ko si Claire, B. Claire! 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 Saan mo po nang itawag ni Reyna sa kuha? Sa dong adtuon, be? Kadugay ba? Claire! Reyna, unsa may gitawag nimo nga manghugas ko plato? Ikaw, Claire ba? Kung tawagon kay isa kaduha, mutubag din ka. Kay mas stress ko ninyo. Tanawa kong buhok ko, nikulot na. Dagway ba ni Reyna? Stress Japon nga ako mga dapat ang ma-stress kay unang kabulan na walay sweldo-sweldo. Ano, nagkibot-kibot mo ng babali mo, Claire? Wala, Reyna, oy. Unsa day mong isugo sa kuha? Mula ka ako. Si senyorita ni mo, asa di ay? Edtog tindahan, Reyna, kay nado to siya paliton. Claire, kung muli ka si senyorita ni mo diri sa mansyon, ayaw na siya palaglaaga ha. Kay uso ba yung dakop nun sa mga bata? Mura day nagmotor, Reyna. Ay uso mo po ng dakop karon sa motor. Pero wapoy mo dakop atong senyorita, oy. Nga damulag naman kay to. Supak pa jud ka sa kuha, Claire ba? Basta bantayan jud si senyorita ni mo ha. Kay release na ko sa GSOM karon, datahan ta mo tag duha ka bulan. Way problema na, Reyna. Ako'y bahala ni senyorita karon. Mary? Darap? Basta, Claire, maulot akong bilin si mo ha. Sige, Reyna. Ako'y bahala ni senyorita. Yeah, mga na ko. Ayun ni Claire! Asa si Mami? Senyorita, imong mami, nasa sulod. Maria, diri lang ka ha. Kay mula ko. Dili ka magpabadlong ka ti Claire ni mo ha. Mami, asa day ka adto? Madto ko sa opisina sa GSOM kay release na ko karon. Ni mula ko di ko Mami, dili ko nimo ubanon. Diri lang ka kay palitan lang ta ka. Unsa may gusto ipapalit nimo sa kuha? Dili ko magpapalit mo uban lang ko. Tagway ni senyorita, oh. Sige, kila og mayo. Buto ko niyo na siya samot. Diri lang ka, Maria, kay bawal ang bata dito. Kasabot ka, Maria. Diri lang ka ha. Diri lang ka, Maria. Dili ko uban ko. Uban lagi ko lagi na. Magdaog giding duwaran mo ginaron. Dili lang ka ba? Na, nililit na noon. Dugay mo kayo ni nakalakaw si Reyna. Maria, late na dyan kay ko ba? Uban lang ko Mami, dili man ko magpapalit. Uban lang ko. Buhay ko na ka ng dalit ko. Saming bataan ni matinumanong ka siyang gusto. Reyna, ako pa nimo. Ubano na lang na nimo. Kaya di man dyan amuhunong og ligid ron. Uban nun, asa man niliwat ni bataan ni nga dili man ko ingani pangagamay. Tindaw na diha, sige na, uban ta. Tinood ka. Sige na, pag-ilis na nito. Pajibaut si Reyna. Kay hilakan naman ni senyorita. Siya man po yung nagpa-spoil ng bataa. Uban ko ha. Tara, uban ko mag-ilis pa. Basi biyan. Pati pag-ilis!